Good morning sa tanan. Dingi asa na imuhang tapad. Na, hi. Welcome sa ato ang first service, mga igsoon. Ready na ba ta nga muhatag sa atong pagsimba dinha sa Ginoo? Ato pong giwaka mga ato ang mga online nga mga kaigsuonan nga was not able to come here sa ato ang physical nga location. No, dili ninyo ni good morning but good afternoon ninyo unya. So, manindog ta mga igsoon. Let us set our hearts because ang atong gianhi dinhi is no ordinary person. Ang atong Dios, ang atong magbubuhat, ang ato ang manluluwas, atong ma-encounter ang iyang presensya karong buntaga. Are you excited? Amen. So atong ihalad ang ato ang panimbahon karon mga igsoon. Akong gihangyo mo to please ato ipataas ang atong mga kamot in the presence of God. Come on, let's set our hearts, our minds in the presence of God na asya karon igsoon. Sa likway sa ang tanan nga mga problema, mga giagian nimo, tanan imong gibiyaan. Sa inyong panimalay, sa likway na mga igsuan, and just focus in the presence of God. Hallelujah. Hallelujah. We honor you, Lord. Amahan niya langit nun, Ginoong Diyos. Lord, we are here. Tungod ra gyud sa imuhang gugma. Tungod ra gyud sa imong pagkamaayo, pagkamatinud-anon sa among kinabuhi. Ginoo, salamat Lord sa bagong adlaw nga imong gihatag kanamo Ginoo. Hindi lamang bagong adlaw, kung dili Lord another Sunday Lord nga gialaw nimo nga ani kami Ginoo. Standing in your presence kauban sa imong mga katawhan Lord. Mahiusa Ginoo dinha sa pagsimba kanimo sa espiritu ug kamatuoran. Ginoo, as we start Lord samtang magasugod kami sa among first service Lord dining buntaga, Lord among gi-offer ang kinatibuk-an dinha kanimo Ginoo. Among makasing-kasing among una-una tanan Ginoo nga ang Lord sa among pagsimba karon Lord, walay lain nga mapasidunggan, walay lain nga ngalan nga matuboy aning dapita kung dili ikaw lamang Ginoong Dios. Salamat sa imong pagdihog sa tanan Lord nga gamito nimo Lord God karong buntaga Ginoo bisan pa especially Lord sa magdadala sa imong pulong Ginoo. Salamat Lord that you will set our hearts dinha Ginoo maabli ang amo makasing-kasing nga mahimo ming andam Ginoo sa imong pagpamuhat, pag-usab Ginoo, Lord, pagdasi Ginoo, pag-equip namo karong buntaga o God. Salamat kaayo Lord God nga anian ang imong presensya ug ang amo Ginoong Dios nga mga kinabuhi. Lord, abli Ginoo, Lord, mapasalamaton, masimbahon diha kanimo tungod kay walay lain nga angayan nga among gianhi diri kun dili imo lamang ngalan Ginoo. Salamat Lord sa imong proteksyon, imuha Ginoo pagtabo namo sa imuhang hamili nga dugo dining dapita Ginoo. Lord, tanan nga magasulod diri Lord, naagid Ginoo mabati gid namo ang imuha ang buhi nga presensya. Salamat kaayo Lord, amo ning gituboy din na kanimo ang tanan dungog og himaya imo lamang sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mo ingon, amen. Amen. Hallelujah. Remain standing. Praise God. Ang ngayon ang Ginoo sa pagsimba this morning. Amen? Amen. Amen. Kusog ang palapak one more time diha sa presensya sa Ginoo. Hallelujah. Buwan ang pagsikit. Pagpasalamat. Come on, pasalamati ang Diyos. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We give you praise. Ang ngayon ang Diyos impahon, pasalamatan, awitan, sayawan, karamuntag, hatagan sa tibok natong kusog. Woo! We will sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise.
love about you. Heaven and earth adore you. Kings and kingdoms bow down. Son of God, you are the one. You are the one. You are the love that frees us. You are the light that leads us. Like a fire burning. Son of God, you are the one. You are the one we're living for. We will sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. We will sing to you, Lord. We will sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. What's not to love about you? Heaven and earth adore you. Kings and kingdoms bow down. Son of God, You are the yes, one. Lord, you are the one. You are the love that frees us. You are the light that leads us. Like a fire burning. Son of God, you are the one. You are the one we're living for. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. We will sing to you, Lord, forever. We will sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Oh, hallelujah. Come on, Nixon. Dugtong dyan sa presensya sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Gingon diri sa Psalms 19. The heavens declare the glory of God. The sky proclaim the works of the heavens, of His hands. Day and night they pour forth speech. Night after day they reveal knowledge. Amen? Kung ikaw na karon igsoon, kung nakadugtong na ka dyan sa presensya sa Ginoo, pasalamati ang Ginoo, daiga ang Ginoo sa imong tibok kinabuhi. Amen? Because He's the only way. Amen? Hallelujah. Come on. We will sing, sing, sing. Come on, let your voice burn. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Oh! We will sing, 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 and make music with the heavens.
much, Lord. We worship your name. You are God Almighty, and we lift your name on high. Come on. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. Come on, lift your hands to the presence of God. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. Oh, God Almighty, God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. Who am I that you are mindful of me, that you hear me when I call? Is it true that you are thinking of me? How you love me, Jesus! How you love me. Come on! It's amazing! I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I'm a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Who am I that you are mindful of me? That you hear me, Lord. Oh, every time that I call on your name. Is it true that you are thinking of me? How you love me. It's amazing. It's amazing. It's amazing. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Say it to yourself, I'm a friend of God. I am. Oh, thank you, Jesus. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. God Almighty. God Almighty, Lord of glory. Oh, you have called us your friend. God Almighty, you're in this place, Lord. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. Oh, isn't that right this morning? God Almighty, Lord of glory, you have called. One more time, say God Almighty, God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. But I am a friend of God.
Diyos sa walay katapusan. Thank you, Lord. You have redeemed us. And Lord, you have called us your own. And we come to you, Lord. We come to your presence this morning, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you for your love, Lord. Thank you, Lord, that you are here in this place. We worship you, Jesus. Hallelujah. Come on, let's lift up our hands here in the presence of God. Oh, Lord. You came to this earth, Lord, to save us, to redeem us. You've given us, Lord, the life that is everlasting. You've given us the breath of life, Lord, so that we can worship you in spirit and in truth. Hallelujah. Oh, we worship you, Lord. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore oh, every heart that is broken. Great are you, Lord. It's
There's no other Lord. And all the earth will shout. Oh, our hearts will cry. These bones will sing. Great are you. Oh, yes, you are so great. And all the earth will shout. Come on, lift your voice. Our hearts will cry. These bones will sing. Great are you, Lord. Come on, with all hands lifted up in the presence of God. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will sing. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out your grace. Pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. Come on, singing great, singing great are you, Lord. Oh, so great. Singing great are you, Lord. Singing great are you, Lord. Singing great are you, Lord. Oh, so great. Come on. The Lord is great and greatly to be praised. He is worthy of all. Oh, Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Come on, just worship Him with your words this morning. Lift the name of Jesus wherever you are. Whatever your circumstances may be, lift the name of Jesus. The name of Jesus is great, greater than any other names. His name is higher. Oh, great are you, Lord. Great are you, Lord. Oh, we sing great. We sing great to your name. We sing great. Oh, Lord.
name is high and lifted up, Lord. Our hearts cry out for you, Jesus. We're pouring out our praise to you this morning, Lord. For you are the one who is worthy of all. Ikaw lamang, O Diyos. Panaylain pa, Ginoo. We worship you. We worship you. We worship you. Thank you, Jesus. Let's come, Lord. Come to us, Jesus. Yes, Jesus. Hear our cry. Hear our hearts. Hear our hearts. Thank you, Jesus. In this place, oh God, hear our hearts, Lord. Oh, praise to you. Oh, praise to you. Hallelujah. Itong ipataas atong mga kamot sa presensya sa Dios, imuntagang igsoon. Come on. Piyo nga lang imong mga mata. Ang presensya sa Dios na andirin dapita. Hallelujah. Surrender our lives to you, Ginoo. Ikaw ang tag-iya sa among mga kinabuhi, Lord. Tanan nga among nabatunan, imuha, Ginoo. Ugikan nimo, O Dios. Matag kusog namo, Ginoo. Ikaw ang tag-iya, Ginoo. Sa ikaw lamang ang angayan, balikan ni ini, O Dios. Tanang pagsimba, Ginoo. Tanang pag-awit, O Diyos. We believe that you're in this place, Lord. Tungod ka nagpasidungog ka, Ginoo, sa matag pagsimba sa imong mga kaanakan, ng Diyos. You are great and greatly to be praised. Oh, sing that one more time. Singing great are you. Sing that with all your heart. Singing great are you, Lord. Singing great are you. Great are you, Lord. Come on, come on.
one else, Lord. Hallelujah. We give you praise. Amen. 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 Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you for your presence, Lord. You're worthy to be praised. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Makapanglingkod ta sa presensya sa Diyos, mga igsoon. May buntag sa tanan. Hello, good morning, Happy Church. Naya, oy, good morning. Good morning, diring dapita. Let me share this scripture from found in the Bible in Proverbs chapter 3, verses 9 to 10. It says here, honor the Lord with thy substance, and with the first fruits of all thine increase. So shall thy barns be filled with plenty, and thy presses shall burst out with new wine. Amen? Kani nga scripture, mga igsoon, ang Ginoo naghisgot siya or nagcommand siya sa atoa to give back to Him the first 10% of everything we make. Ang tawag, mo ni ang tawag, mo ni siya ang tithes or mo ni siya ang tithing. Nganong man nga ipabuhat man ni sa Ginoo sa ato He certainly doesn't need our money, 'di ba? Iyaha man pud ni tanan in the first place. Iyaha ra man ning gipaulo sa ato samtang buhi pa ta, 'di ba? So ingon ang Biblia that we should practice the principle of putting God first in our income for 3 reasons. First is the past, and then our present and the future. First, tithe out of gratitude for the past. Amen? Recognize that everything we've ever had has been a gift from God. Dili nato madawat unsay naa nato karon, unsa may naa nimo karon. Imong properties, imong pag-eskwela, imong na-achieve, imong relationship sa imong pamilya, unsay bay naani mo karon, no, dili na nato ma-achieve kung wala ang generosity sa atong Dios. Amen. Second is tithe to give your priorities straight, to keep your priorities straight. Hello, Mike. Sorry. Okay, tithe, again, balikon ako. Tithe to keep our priorities straight in the present. Put God first in all the areas you want Him to bless. Amen? Kung gusto ta mahimo tang gawas nun sa kalisod, sa crisis, hatag ta sa ato ang tithes. Jesus said that when we seek His kingdom first and make Him our top priority, He will take care of all the other needs in our life. Amen? Tuo ba ka, ana? And then third is tithe for the future. To demonstrate trust in God. Sa pag-tithes, mapakita nato nga mituo ta sa Ginoo, and that believing that He is going to take care of us in the future. And that His promises are not lies. Amen. Dili gyud bakak ang mga saad sa atong Dios. Mituo ta samtang faithful ta sa mga commands sa atong Ginoo today. God is going to be faithful to us in the future. Amen. Ang ubang Kristohanon na ipagsalig sa Ginoo nga tumanon niya iyang mga saad, no? Og kanang luwason sila og makaato sila langit.
But they don't trust His promise to take care for them financially if they put Him first by tithing. If dili nato masaligan ang Ginoo sa atong finances, then unsaon man nato pagsalig sa iyaha sa atong kaluwasan. Amen? Honor the Lord by giving Him the first part of all your income, and He will fill your barns with wheat and barley, and overflow your wine vats with the finest wines. May I request everybody to please rise? Manindog tang tanan. And as you raise your kanang tithes and your offering, and as you close your eyes, know that the Lord is faithful and He is true. Kasaligan ng ato ang Dios. Ayaw siyag tagai sa imong mga salin, sa imong mga leftovers. When you choose instead to give Him the first of everything you have, God promises to give you what you need and more. Okay, I will pray. Father in heaven, we thank you, O God. We thank you, Lord, for you are true. Lord, sa imong promises sa amoa in the past. And Lord, kasaligan ka. Yes, you are faithful sa amo ang present. And you kasaligan ka sa amo ang future, O God. Lord, as we raise our tithes and our offering, Lord, kani nag-acknowledge, Lord Jesus, that we surrender everything to you, Lord. Every areas of our lives, Lord, in our relationship, Ginoo, among finances, among health, among protection, everything, O God, amo ning gisurrender nimo, O God. Salamat, O Dios, kay buhi ka, Lord. Nakakita ka sa tanan, Lord. And we just give you everything, Lord God. Amo ang gisurrender, among gugma din ni kanimo, Lord. Salamat kaayo, O Dios. Salamat kay dawatan ni Lord. Dawatan ni Lord. Salamat in Jesus' name. Amen. Praise God. Once again, mag-igsoon, hatagan atong kusog nga pagpakpak ang presensya sa Ginoo. Atong ipataas atong kamot, kitang tanan. Ug hatagan atong kusog nga palakpak ang presensya sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Nindot kaayo nga naata karong buntaga mga igsoon. Ato ang first service sa katapusan nga Domingo sa bulan sa April. Salamat sa Ginoo nga gipaabotan niya, no? It's only by the grace of God that we are here. And it's only by the grace of God nga nagatigom ta. So, welcome ang tanan. Akong gihangyo nga mulingi ka sa imuhang kilid. Tanawa kung nagmask ba na siya? Isuot ba niya iyang mask? Kung wala, ing na itaod gid na. Dili pwede nga tangtangon diri sa sulod sa church. Dayon ing na siya, hi! Sa likod, ing na pod, hi. Okay? Murag mga isnabira kay tani atong mask, no? But we sure kanang welcome kayo ta diri sa presensya sa Ginoo. At sa pod ang ato ang mga online, yung mga kaigsuonan, welcome sa atong panimbahon karon. And we are so excited. Kitang tanan mga igsuon, every Sunday, excited kita kay muhimama ta sa presensya sa Ginoo, muhimama ta sa atong mga kaigsuonan, ug especially naatay i-welcome nga importante kay karong buntaga mao ni sila atong mga kaigsuonan nga first time pagyud nga naka-visit.
First time pag yun nga nakasulod dinhi karong buntaga. So if this is your first time, ayaw kaulaw, hangyoon ta mo nga mo tindog karong buntaga kay gusto lang mi nga mo acknowledge ug mo pasalamat sa inyong pag-anhi dinhi. So akong gihangyo kung naatay mga first time nga ning sulod diri nga dapita, please stand diri nga portion diri sa ako ang left side. Yehey! Please remain standing ha. Ma'am, please remain standing. Diri sa atubangan, naa ba? Yehey! Naapon si ma'am diri. Please remain standing sa ha, kadali. Diri sa akong right side, na by first time? Nakasulod? Assignment. Sunod Sunday, dapat mo'y first timer diri nga dapit. Okay. Naatay, puro mga ladies ang ato ang mga first time. You know what, mga ma'am? Tungod kay first time ninyo nga nakasulod diri, kamo ang amo ang mga VIP. Akpaka na to ang ato mga VIPs. Kabalo ba mo sa meaning sa VIP? Very important person. Importante kaayo mo, tungod kay importante kaayo mo sa mata sa Ginoo. He loves you so much. Higugma kay mo sa Ginoo. Mo na nga dili sulagma nga nakasulod mo diring dapita. Tungod kay naay maayo nga purpose, naay plano ang Ginoo sa inyong pag-anhi dinhi. Wala mo na sayop, wala mo na sa laag. So welcome kaayo, Happy Church. Ato in the count of 3, please ato silang i-welcome by saying, welcome to Happy Church. Alright, pwede ba? Okay, sige. 1, 2, 3. Welcome to Happy Church. So in behalf sa amo ang senior pastor, si Pastor Alita, o sa tibuok pamilya sa Happy Church, nalipay kaayo mi nga naa mo, and we hope nga magbalik-balik mo sa pag-anhi dinhi, o that you will consider us your new spiritual family. So once again, palakpakan na to sila. O pwede na mo makalingkod. Thank you very much. Palakpakan po nato ang mga kaigsuuna nato nga naka-invite nila. Kaway-kaway sa mga naka-invite. Thank you very much. Salamat kaayo sa inyong pag-respond. So, karong buntaga mga igsoon, please direct your attention sa atong screen na atay mga highlights dinhi for the whole week. Kana ay gibuhat ang Ginoo sa atong iglesia. So if you are a part aning a church, mga igsoon, kuan kayo, nindot kayo kay naay mga gipangbuhat ang Ginoo sa atong church. Di po dato kalimtan no kung naatay mga first time nga nag-view nato online, please comment then sa comment nga section. First time kay naay mga kaigsuonan nga gusto mo connect ninyo din ha. Alright, so ready na ba ta karong buntaga mga igsoon? Ay hinay man. Ready na ba ta? Atong gianhi dinhi ang presensya sa Ginoo ug ang iyang pulong mga igsoon. But before ana, natay mga gamay nga mga reminders, no? Ato ning kinaiyahon nga sa dihang maminaw ta sa pulong sa Ginoo mga igsoon, atong i-honor ang iyang pulong. Amen ba? So magsabot ta karong buntaga, kung naay mo tindog dinhi, mus kanang mag-declare sa pulong sa Ginoo, gihangyo namo ang tanan nga dili ta magtindog-tindog, no? Dili lang sa ta mo ato sa CR. No, I know nga nakapangandam ang gyud ta before sa word sa Ginoo, pwede ta mag-CR, pero kanang sugod na gani ang pag-preach sa pulong sa Ginoo, ato lang yung i-honor iyang word. Kabalok ko nga ato po ng desire. So kanang every time nga mag-preach ang word dinhi, dili lang sa tamo ato sa CR. Pwede ba? Pwede ba na nato mabuhat? No, for 30 to 45 minutes nga ato ang ma-honor ang word of God. Ug ang tanan naman tay cellphones, no? Kinsay nay cellphone? Ipataas inyo mga cellphone. Be asa man.
Dayon, tuslo ka ang, kalabit ang power button, i-off. Gihangyo ta mo nga i-off or i-silent ang inyong mga phones. Tungod kay dili ta gusto nga naay makadisturbo nato kay mudawa ta og panalangin karong buntaga, di ba? So, dili na nako dugayon mga igsoon ang magdala sa pulong sa Ginoo karong buntaga, no? Ang usa ni siya sa atong mga network pastors nga maabtikon. Atong iwaka mga igsoon, Pastor Raymond Bernasor. Buntag sa tanan, uban ang presensya sa Ginoo. We are here, naata karon kay hatag nato ang kinatibuk-an diha sa Ginoo. So unsa man ang atong mga giagian sa atong pagikan sa atong mga panimalay, i-keep na tanan og ang Ginoo may magpuno kanato og pasidunggan ta sa Ginoo pinaagi sa atong makahatag sa kinatibuk-an. Gihangyo ang tanan sa pagpanindog, atong silyuhan ang pulong sa Ginoo nga mahimong maabli ang atong mga kaparasan, atong mga kasing-kasing, ug mahimong i-open nato ni para itanom ang pulong sa Ginoo this morning. Hallelujah. Dalaygon og langit do namong amahan, Lord. Ikaw ang nagmugna, nagbuhat sa langit ug sa yuta, ug ikaw ang tinubdan sa tanan, Ginoo. Dawata Ginoo ang mga kasing-kasing, nga abli Ginoo, mudawat sa imong pulong, magpatudlo Ginoo, magpagiya og mahimo kami mga mabless Ginoo karon nga kabuntagon. We honor you Lord sa among kinatibuk-an Ginoo. Dalaygon ka Lord, ning takna ni kabuntagon, honor and glory belongs to you alone. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Palihog manlingkod mo mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Katapusan nga simana sa bulan sa Mayo, dali ra kaayo. Nabati ba ninyo ang pandemic mga igsoon? Murarag wala mga igsoon. Kay nagaingon ang pulong diha sa Ecclesiastes 3:1, nagaingon ang pulong sa Ginoo. Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo kini sa panahon nga gikatakda sa Dios alang niini. Amen. No? So, kung naamoy Bible diha karon mga igsoon, ablihin ninyo. Ablihin diha sa mensahe ni Apostol Pablo diha sa Galacia, no kapitulo 6, bersikulo 7 ngadto sa 10. Ang mensahe ni Pablo diha sa taga Galacia gisulat aron mahibalik sa husto nga pagtuo ug pagkinabuhi ang mga tao nga nihisalaag sa sayop nga pagtulunan. Amen. No, akong basahon mga igsoon. Hallelujah. Kuyugi ko ninyo uban sa inyong Biblia gyud nga libro nga dunay sulod nga mga libro. Gi-encourage ang tanan nga sa inyong pag-anhi sa panagtigom mudala mo og ingani mga igsoon. Amen. No? Nagingon ang pulong sa Ginoo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tawo, mauusab ang iyang anihon. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawas do niyang mga tinguha, gikan niini, maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Busa, dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo, kay kung magmadasigon kita, muabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Busa, samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang tawo, labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. Amen. Magampo ko mga igsoon. Ginoo, salamat sa imong pulong, Ginoo. Ning takna nagimong kabuntagon,
mahimong maabli mga mata kasing-kasing, Lord. Put a desire in every heart, Ginoo, nga mahimong kining pulong, Ginoo, makinabuhi namo, Lord. Dalaygon imong ngalan sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. No? Doon ako'y tulo ka klase nga tulo ka punto ani nga mensahe maigsoon. Ang ako di ay nga titulo sa akong mensahe karon nga kabuntagon, gitawag kini og magpupugas. No, kinsa may nakasulay na og pugas ninyo mga igsoon. So kung magpugas ta og saging gyud pod ang atong anihon mga igsoon. So ari ko sa una nako nga punto mga igsoon, tulo ni ka klase nga pagpugas. Kining pagpugas mura po ni og pagtanom, no? Other words sa pagtanom, no? Kay ningon nga kung unsa atong gipugas, maupod ang atong anihon. Ang una nako nga punto mga igsoon, mao ni siya ang tawhanon nga pagpugas. Mao ni siya nga atong namatan nga mga kinaiya sa wala pa ta makabaton og relasyon sa Dios. Mao ni siya naa sa atong prinsipyo nga to see is to believe, no? Apan ang pulong sa Ginoo sa akong gibasa nagaingon diha sa Galacia kapitulo 6 nagaingon ng pulong sa Ginoo, kung magtanom siya diha sa uma sa lawas no niyang mga tinguha, gika niini maani niya ang kamatayon. No? Those who make something else the object of their faith rather than the cross, which means they are now depending on self-will. Kani nga pagtanong mga igsoon tawhanon, mao daw kuni nga nagdepende ta sa atong kaugalingon. Kung unsay gusto nato, maupoy matuman. Ug ang pulong sa Ginoo may nag-ingon, maani nato ang kamatayon. Ang kamatayon nga gisgutan ini mga igsoon is which is separation diha kanato ug diha sa presensya sa Ginoo. Ganahan mo ana mga igsoon, sadang in every decision making nato wala nato gipatika diha sa pulong sa Ginoo. Nga murag wala na gyud ang presence ni Lord. Ganahan ba mo ana mga igsoon? Sudili, no? Nagaingon ang pulong sa Ginoo, hisgutan nato kining kalibutanon nga pagtanom dinhi sa basahon ni Juan, basahon ni Juan, no, kapitulo 2, bersikulo 15-16. Hallelujah, nagaingon ang pulong sa Ginoo. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan ug bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod ng kahidlaw, ang tanang gikaibugan sa mga mata, ug ang tanang gipasiparbo sa tawo, dili iya samahan, kundili iya sa kalibutan. Amen. No? Na ako sa inyong atubangan karon mga igsoon, wala tamuig mga igsoon, kundili ang pulong sa Ginoo. Gumikan sa dakong gugma sa Dios nato, nag-remind siya kanato. Iyatang gitagaan og sitwasyon, iyatang gitagaan og pagpili asa ta mo pili sa atong pagtanom ug sa atong pagbugas, sa atong physical nga kinabuhi nga temporary lang gayod mupuyo aning kalibutan na. Ang kalibutan mao ni siya mga butang nga kalibutanon, duna ni siya sistema nga dili sistema sa Dios. Sometimes buhaton na to ang tanan. Bisan pag wala na makasunod sa kabubuton sa Ginoo. In order for us nga maging nato ang atong kaugalingon nga kagustuhan. Amen. No? Doon ako igisgutan nga tulo pod ani nagaingon niya last of the place. No? Gitawag ni siya evil desire. Unod dong kahidlaw, mga kagustuhan nato nga wala mahusubay sa kagustuhan sa Ginoo. Ato lang kagustuhan bisan og nasayod na tanga dili maayo. Ato yung i-desire kay maugoy gusto nato nga maangkon. Sunod, lust of eyes, no? Gikaibgan sa mga mata, mga butang, mindot nga
sakyanan, mindot nga balay. Mga jewelers, tanan nga mga butang, nga makita kani siyang amiga. Mupalit mo ko ana, kompetensyahan. Dunay nagtukod o karindirya kusog man, taparan pod. Buhaton ang tanan. Para lang dauto ni. Para lang ang gusto. Wala mahimaya ang Ginoo. Nagtanom sa tawhanon nga uma. No? Pride of life. Trust in our own power. Atong resources. Nga mga pasigarbo, mga posisyon. Bisag na ay mga balaod. Balaod din sa yuta, o balaod dito sa langit. Ligsan! Anak ko ni Duterte. Ligsan, gumikan sa posisyon. Pride of life. Padalaan o kuan sa purok kay naay kanang pagpanglimpyo na gadiri sa purok ingnon dayon ang naghatad. Ihatag na sa uban. Anak ko sa mayor, nya papilon ko kanang pagpanghinlo, gamiton ang posisyon. Amen. Apan mga igsoon, kini nga uma, kung naa ka karon ana mga igsoon, this is a reminder for us. Gumikan sa dako nga gugma sa Dios. Gusto sa Dios nga dunay paistoryahon dinhi sa tubangan aron ma-remind ta. Because every day is always a new beginning diha sa Ginoo. Every day ta i-remind sa Ginoo sa atong mga sayop nga mga desisyon. Amen. Nagaingon pagyod ang pulong sa Ginoo dinhi sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 10. Kini grabe gyud ni kayo nga pagtanom mga igsoon. Kay buhaton nato ang atong kagustuhan ug ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Dili na gani kasimpa kay busy. Apan this morning the word of God remind for us. Hallelujah. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mo'y tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulag hinuon sa pagtuo ug nahiagom sa daghang mga kagulanan. Hallelujah. Mawala na ang panahon para sa Ginoo. Kung ikaw manakaron mga igsoon, ang Ginoo, dugay rang naghulat ka na to. Our God, He is a God that He is willing to forgive all our unrighteousness. Kasagaran manggod, kung unsa ta kainit, after na to, na-encounter ang Ginoo in spirit to spirit. Sa diyang makasalata, namatay ang atong espiritu, ug nahimulag ang atong presensya diya sa atong buhi nga Dios. Maulaw na ta. Maulaw o guilty na ta. Apan mga igsoon, ang Ginoo, mupasaylo gayod siya. Kay samtang ni apatan ang inabuhi, aning grabe kaayo. Kay kining kalibutan nga tong gipuy-an karon mga igsoon, temporaryo ratang tanan ni. This is a temporary life. Kaysa diyang mudaog ta sa tong pagpuyo aning temporary life mga igsoon. Mao kini akong ikaduha nga punto karon. Hatagan ta sa Ginoo sa kinabuhing walay katapusan. Atong pakpakan ng Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Ingnay mong kagalingon nga kaniadto ako na apan karon dili na ko mutanom diha sa tawhanon nga pagtanom. Ikaduha nako nga punto mga igsoon is mao kini ang pagtanom diha sa uma sa espiritu. Sa kunang gingon, it will result everlasting life. Which is ang tanan nga believers mao ginay bugtong nato nga gitinguha. Kay ang uban sa pagkakaron ang atong gitagaan og dako kaayo nga pagpakabana ang ato ala nga physical karon nga pagpanginabuhi. Buhaton ang tanan. Kung makakita og gwapa mindot man to, kanang paggupit ana, unsa imong gigamit nga sinaw man kayo imong naong? Ingana ta mga igsoon.
ang atong gitagaan. Daghan na kayo magmine kay mintuta na, daghan na kayo mga negosyo nga kanang gusto jud nato tagaan og kanang satisfaction ang atong kagalinig lakaw. Mura na Korean. Hamang ka nagkuan na gusto putang musuon. Apan kini karon nga akong isgutan mga igsoon nga pagtanom diha sa uma sa espiritu. Mao ni siya pinaka-importante sa atong kinabuhi samtang buhi pa ta dinhi sa kalibutan nga ibol pa ta mupasidungog diha sa Ginoo ug mahimong mapulfill ang purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi, which is to love God and to love people. No, amen? Hallelujah. Ablihan sa Ginoo ang ato ang mga kaugalingon ko. I-remind ta mga igsoon, God will give life again every day sa diyang muabli ta mga igsoon. Nagaingon ang Galacia 6:8. Hallelujah. Sa akong gibasa ganina sa atong patukuranan. 8, dayon B. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Diba ganahan kay ta anak mga igsoon? Papilion ta karon asa. Kay ang tao man gyud duha man jud padulngan karon di gud nato malalis. Langit man gyud og impierno. Apan mga igsoon wala gyud maingon nga adto kog impierno karon. Adto jud tag langit. Apan sayod mo mga igsoon do na tay buhaton aron makaadto ta sa langit. No? Nagaingon ni nga, that's by trusting exclusively in Christ and what Christ did at the cross. And God prescribed order of victory. Ang Ginoo ra may makahatag nato o kadaugan mga igsoon. Pinaagi sa atong pagtuo. Now, sa diyang gustuhon ni nato nga mopuyo sa kinabuhing walay katapusan. We need to live by faith. Dili na katong una mga igsoon is to see is to believe to. Ang pagtanom diha sa uma sa tawhanon. Now, mutanom ta diha sa uma sa espiritu, which is we are living by faith. No? Nituo ta sa usa ka Dios nga wala nato makita. Hallelujah. Nagaingon ang pulong sa Ginoo diha sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 13 ngadto sa 15. Sulat ni Juan, paghatag pagdasig sa magbabasa nga mudutdot diha sa Ginoo ug pagpasidaan nga dili mosunod sa mga hiwi nga pagtulunan. Hallelujah. Nagaingon ng pulong sa Ginoo, gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Ug makasalig kita sa Dios nga bisag unsay atong pangayoon kaniya sumala sa iyang kabubuton, dunggon gayod kita niya ug kay nasayod kita nga mamati siya kanato, masiguro usab kanato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Kawaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Dunay ni tulo mga igsoon nga naglangkob ani nga basahon. Una mga igsoon is God express His love alang kanatong tanan. Ug maangko ni nato nga gugma sa diyang ablihan nato atong kasing-kasing diha sa Ginoo. Amen. He gave us everlasting life. Niingon siya diri sa 13, gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. So by faith mga igsoon, tuuhan nato ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross 2,000 years ago, that God gave His only begotten Son, Jesus Christ, in order for us to redeem all our sin. Gilukat na ta sa Ginoo mga igsoon. Muna iyang pinakadako, the greatest
Love that God given to us. Ug ato nang ang kunon mga igsoon, asa naman o pangutanon mo, asa naman ang gihatag sa Ginoo nga gugma niya sa matag usa, ato pang gigunitan ni mga igsoon. Now, we are remind to God nga kitang tanan nakasala man ta, gigigugma kita pag-ayo sa Ginoo. Nihatag ba mo dako kaayo nga value ana mga igsoon? This morning, ang Ginoo pinaagi ni Juan, kitang tanan gi-remind nga dunatay kinabuhing walay katapusan. Hallelujah. Pagpakan na to ang Ginoo mga igsoon. Hallelujah. God expressed His hope ani nga basahon. Yatagan taniya og paglaom. Kani ingon dinhi sa bersikulo 14. Ug makasalig kita sa Dios nga bisag unsay atong pangayoon kaniya sumala sa iyang kabubuton, dunggon gayud kita niya mga igsoon. Nihatag siya hope mga igsoon. Makasalig kita, makalaom kita, nga ang Dios makahatag sa tanan natong gipangayo kaniya nga oyon sa iyang kabubuton. Dili man gani nato mahatag dayon, Ginoo mahimo kong piloto, doon na tayo buhaton. Ginoo mahimo kong engineer, doon na tayo buhaton. Ginoo, nangandoy po ko, nga sa sakto nga panahon, ako na po ang mangwali diha, aron mapulfilled na ko aming plano sa matag usa Ginoo, na i-preach na mo ang mayong balita. Doon na tayo buhaton. O kinahanglan ta, sa wali ni Pastor Kevin, kinahanglan nga mula hutay ta. Dili lang sa sinugdanan. Kinahanglan magpaligon ta. Kaysa diyang ligon ta. Kung muhampak man ang mga balod, sa diyang ligon ta ang mga balod puskay. Apan sa diyang dili ta ligon mga igsoon. Hapakon kag balod. Anod yun ka. Amen. No? Mutanom ta. Diha sa Espiritu, which is by living by faith with God. Amen. Ikatulo mga igsoon, ang Ginoo naghatag kanato og mercy. Hallelujah. Atong nahibalaan si Jonah rag si Judith, naa di si mercy nga gihatag sa Ginoo kanato mga igsoon. Mamati siya, maluoy siya, o mamati siya sa atong mga gipangayo. Naingon din sa bersikulo 15, o kay nasayod kita nga mamati siya kanato. Masiguro usab nato nga iya nang ihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Amen. Ang Ginoo ra gyud mga igsoon makahatag nato kasiguruhan sa atong mga gipangayo. Ang tao wala na wad-an day kag trabaho gang aris sa balay manihapon. Pagkaugma aris sa tas balay gang. Pagkasunod kay nahutan naman pud sila. Muingon unya, dalaan na lang to imong mga sinina, diri na kapuyo. Ang tao mga igsoon sultihan ta mo, limitado ra. Ug dili gyud ta makasiguro. Diha lamang sa presensya sa Ginoo naghatag nato kasiguruhan. Hallelujah. No? Nagaingon pa gyud ang Mateo 9, kapitulo 9, bersikulo 37. Mutanom ta diha sa uma sa Espiritu. Nagaingon ang pulong sa Ginoo, busa giingnan niya ang iyang mga tinunan. Daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga ngani. Busa, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mag-aani. Amen. Sayod ba mo mga igsoon nga ang isgutan ani nga mag-aani? Kita ni? Dili lang ang mga pastor, dili lang ang tanan nga mga kita, ang mga ngani. Kung mabless ta ani nga pulong mga igsoon, hinig-uli ninyo, pwede na mumuani. No? Kaya ang anihon, daghan kaayo dito sa gawas, pero wala kayo nagwalay sa may balita sa kaluwasan. Anihon, souls to be saved. Mga kinabuhi nga nang inahanglang kaluwasan o pinaagi na to nga mga ngani. Mahimo ni. Nga maluwas nga mga tao mga igsoon. Hallelujah. No? Niingon diri pag-ampo kamo. We need to intercede. Kitang mga mag-ani, we need to intercede.
ug ani nga church mga igsoon gitudluan ta. Doon na tayo panagtigom. Nga muampo ta sa mga tao nga wala pa diha sa higugma sa Ginoo. Wala pa makadawat sa kamaturan. O kita, gi-remind ta this morning, basin amoy silingan diha, nga sige away kay naa pa sa nagtanom pa sa kalibutan. And now, this is our time to plant in spirit diha kanila. Pwede pa gani og dili pa mo musulti ang inyong mga buhat pa istorya ha. Bisag suko na kayo mo, salamat. No? Sa diyang mo tanom ta sa espiritu mga igsoon. Kay nagaingon gani ang gipadayag Tristis. No nga, kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailog ka. Ilikay ko ikaw sa mga butang nga akong ihatag nga dagkong mga pagsulay dinhi sa kalibutan. Ilikay ta sa Ginoo. Kaniadto sa dihang buhatan ta sa dili maayo. Grabe ang atong baba. Grabe mo pakarat og dili mga maayo nga butang. Hallelujah. Hallelujah. Ug ang harvest mga igsoon nga gihisgutan na ni harvest of souls. Iya lamang gyud sa Ginoo. And must be gathered in His way. Amen. Hallelujah. Ug nagaingon pa gyud ang pulong sa Ginoo. Mutanom ta diha sa uma sa espiritu diha sa Lucas 6:19. Og si Jesus mipadayon sa pag-ingon, busa sultihan ko kamo, pagbaton kamo og mga higala, pinaagi sa mga bahandi niining kalibutan na aron ini kahurot na niini, dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Amen. Hallelujah. Ang gisgutan ani mga igsoon nga bahandi nining kalibutan na mga igsoon, dili nang inyong mga kayamanan, dili nang inyong mga panalapi, kun dili makabaton kamo sa mga bahandi, which is kinabuhi sa mga tao mga igsoon nga mabalik diya sa presensya sa Ginoo. Kay kining atong mga pinabuhi, this is a treasure of God from heaven. Bahandi ni sa Ginoo mga igsoon, sumusugot ra mo sa diyang muhasdang natong pagsulay, abli ditsog red horse, abli ditsog tanduay. Magsubo mga igsoon ang nagpuyo ani nga kasingkan. This morning, gi-remind ta asa ta duol. Hinumduman nato nga dunay Dios nga nahigugma kanatong tanan. Amen. Woo! Hallelujah. No, nagaingon pa gyud ang pulong sa Ginoo dinhi sa Roma 2:17 sa diyang mutanom ta. Diha sa uma sa espiritu sa Ginoo. Gayon ang pulong sa Ginoo. Alang niadtong mga tawo nga nagpadayon pagbuhat og maayo ug nagtinguha sa himaya, sa kadungganan ug sa kinabuhing walay katapusan, hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Amen. Ina inyong kagalingon diha sa inyong gilingkuran mga igsoon. Ako na dawata gyud ninyo ang pulong sa Ginoo. Amen. Di ba nakita na ninyo mga igsoon, no? Pinaagi sa pagpadayag sa pulong sa Ginoo. Duha ka butang sa pagpugas, duha ka kalahian nga pagpugas. Kung asa ka diha karon mga igsoon, importante kayo. Desisyonan ninyo nga anhita mupugas diha sa espiritu. Diin maani nato ang kinabuhing walay katapusan uban ang Ginoo. Amen. Hallelujah. No, ikatulo nga pagtanom. Hallelujah. Dili lamang nga nabasa nato ang mga pulong sa Ginoo, nadungog nato. Nakatanom na ta sa espiritu o nakatanom na ta sa tawhanon. Kundili kinahanglan gyud mga igsoon nga ikinabuhi nato pagtanom diha sa panginabuhi. Og pinaagi sa pagtanom sa pagpanginabuhi, mahimong makaani ta ug makakalag nga himong mubalik diha sa presensya sa Ginoo. Amen. Nagaingon ang Galatia 6:9 mga igsoon. I-put in action nato na atay buhaton mga igsoon ang pulong sa Ginoo. I-put in action na to ug ikinabuhi na to mga igsoon
ug ma-experience nato ang kadagaya sa atong kinabuhi uban ang presensya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Nagaingon ang pulong sa Ginoo. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo. Kay kun magmadasigon kita, muabot ang panahon nga pakaani gayud kita sa bunga niini. Amen. Ang inyong paggasto pamiliti sa pag-atiman ninyo sa mga kinabuhi, mga igsoon. Wala gid na makawang atubangan sa Ginoo. In God's time, our faith in Christ and the cross will not go unrewarded, but will bring forth exactly that which is promised by the Lord. Which is exactly tukma gayon mga igsoon sa gisaad sa Dios alang kanato. And we need to claim the promise of God. Ayaw gud magsugot, di ko kumundang Ginoo, gampon nimo Lord, taman di matuman, o di ko nimo panalanginan Ginoo. We need an intentional nga pagkigdugtong diha sa Ginoo. Dili lang tapop. Hallelujah. Nagaingon ang pulong sa Ginoo sa Judas 1:21. Nag-awag ang nagsulat nga pagkinabuhi kamo kanunay diha sa gugma sa Dios samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Hesukristo nga sa iyang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Giingon pa ni Ma'am Cynthia ganina nga we are investing for future. Maunin ni mga igsuon. Kay maabot jud ang panahon nga mamiya gitang tanan ining temporaryong nga kalibutan nga atong gipuy-an. No, by faith. And the object of our faith is the cross. On what Jesus did in the cross 2,000 years ago. Wala nagilain mga igsuon. Nagkuyog mi ni Pastor Manuel Sudyang gahapon kay siya man ang gisangura ni Pastora dito sa anniversary sa Happy Church Libertad. Iyang gihisgutan ang iyang pagkakabig. Giingnan siya iyang amigo nga, Manuel, kung dili gani ka muundang anang imong giampuan karon nga hinimo sa tao, maimpirno gyud ka. Grabe ka intentional. Susuod man sila nahimo. Kamo ayaw lang pod basig kanang kuan, kanang anhiun ta diri og dili ta kay ang pagtuo moabot ni. Sadyang makadungog sa pulong sa Ginoo. And we are privileged nga naamo naglingkod karon. Mahimo na pod nga ma-repress ang mga saad sa Ginoo nato. Kay sometimes gumikan sa mga kalisdanan nga atong giatubang karon. Malimot na lang ta nga doon na day Dios nga naglantaw na to sa tanan nga sitwasyon nga atong giatubang karon. Amen. Woo! Nagaingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 4 versikulo 34. This is fueled us sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kung sakyanan pa, maunay mo pagasolina, maunay mo padagan sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo aron makabaton ta og pagtanom diha sa atong pagkinabuhi. Si Jesus miingon kaniya, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa paghuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Amen. Kabalo ba mo mga igsoon? Sadyang musil group mo, muimbita mo? Unsa may atong bation hinig-abot natos tong balay. Sadyang makaapil mo panagtigom sa seal group matag semana. Sadyang makaapil mo panagtigom sa mga batanon kada Huwebes. Unsa may mabati ninyo pag-abot dito sa balay. Sadyang kinsa tong makakuyog nako magwali mig patay bisag bukid kayo. Unsa may inyong bation katong naka-experience sa mga buluhaton sa Ginoo. Di ba na ang kalipay nga dili mabayaran sa panalapi nga hantod pagkaugba naagi hapon ang kalipay? Hallelujah. Ngitanong ko mga igsoon diya sa espiritu ako gikinabuhi. Wala na ko mutinguha nga muwali ko ani atubangan. Akong gitinguha ni tanom ko diha sa espiritu ninyo ko nga, Lord, basta naay magpawalig patay dili gyud ako balibaran. Basta lang pod
walay mga nahiuna nga buluhaton nga iya pod sa Ginoo. Gitanom na ko mga igsoon o gikinabuhin ako. I'm very thankful sa akong pamilya. Sa akong asawa, sa akong mga anak nga ni-support yun sila. Magwali ko. Mo pa'y paplansahon. Gikan nagkuan. Gikan ka nang namlansa. Ako na lang. Suportado kay ko. Sa diyang muni desisyon ko nga mo absent kay na buluhaton sa Ginoo. Dili nagid ko mo pili anak mga igsoon. Mo trabaho, mo ari sa buluhaton. Wala na ipagpili. Automatic. Mo absent ko. Ang akong agi nga tulo ka adlaw, duha na lang ka adlaw. Apan, sultihan ko kamo mga igsoon. Ang akong madawat, daghan pa hinoon sa diyang mo trabaho ko. Ingana na ang atong pabor sa diyang naata sa Ginoo. Na-experience ba na ninyo mga igsoon? Sugdi ninyo mga igsoon, aron ma-experience ninyo ang pagkamaayo sa Ginoo. Sa diyang makinabuhi na to ang pagtanom diya sa Espiritu sa Ginoo. Hallelujah. Nagaingon ang panultihon, 22, Kapitulo 22, versikulo 4, pagbaton og kahadlok, ug pagtahod sa Ginoo, ug pagpaubos, ug makabaton kag bahandi, dungog, ug taas nga kinabuhi. Kay kitang tanan, mao gini atong mga gipangandoy sa itong kinabuhi. Makabaton tag mga bahandi, mga butang nga mo experience pod, samtang temporary ta nagpuyo dinhi sa kalibutan. Makabaton tag dungog, nga bisag bulad ray sudan, nakapasidungog ta sa Ginoo. Bisag atong balay ni para apan malipayon ta nga nimuyo. Ingana simple ra atong panginabuhi mga igsoon. Doon na tay dungog nga grabe kini nahimutang kahayag sa dapit asa pagibutang sa Ginoo ug taas nga kinabuhi. Nangandoy man gid ta. No bisan kani og mga masakiton naa man gid tay tumanon nga prescription sa mga doktor. Apan karon mga igsoon nga nakabato na ta, tumanaw na to ang prescription nga iya sa Ginoo. Sayon raday gid kaayo, magbaton lang di tag kahadlok, pagtahod diha sa Ginoo. Makabaton tag bahandi, dungog og taas nga kinabuhi. Dili di ay vitamins, pero kana mga igsoon manipisto pud na kanang mga gigamit pud na kanang mga vitamins, gigamit pud na aron ma-extend pa gyud ang atong kusog sa diyang maluya ta sa pagpanarbaho. Amen. Nagaingon ang last verse, second to the last verse na ni mahuman ako mga igsoon. Nagaingon ang Ecclesiastes Kapitulo 12, 13 ngadto sa 14. Nagaingon ang pulong sa Ginoo. Human niining tanan, usa lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura o kahadloki ang Dios o tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang mga tao. Hukman sa Dios ang tanantang mga buhat bisan ang atong gibuhat sa tago maayo man kini o dautan. Amen. Pribilehiyo gid kinato karon mga igsoon. Gi-remind ta sa pulong sa Ginoo nga duna diay pagpangatubang sa saktong panahon nga gikatakda sa Dios alang sa matag usa kanato mga igsoon. Konklusyon ako sa akong mensahe karon mga igsoon, diri pud nako kuhaon diya sa Galacia sa atong patukuranan nagaingon ang pulong sa Ginoo. Diya sa Galacia 6:10. Busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tawo, labi na gayod sa atong mga isig ka magtotoo. Tangtangon na nato ang mga kinaiya nga kanang mga crab mentality. Sa dihang naay makita nato bag-o man gawas ang encounter sa mga kababayenan ug kalalakinan. Dunay makita nato nga grabe kayo ang espiritu sa Ginoo. Hukman dayon nato. Kakalayo pa na kay bag-o man gawas sa encounter. Di ba timan ina makaagi wala dayon na. Dili mga igsoon. In every time nga naay opportunity nga makabuhat ag maayo,
Ug ang pinaka-the best nga akong ibili ninyo mga igsoon, ang pag-ampo gid mga igsoon. No? Buhaton gid nato. Ayaw gyud mo bangon. Ayaw gyud mo buhat bisag unsa nga trabaho nga dili mo makapasalamat sa pag-ampo sa Ginoo. Kay niingon dugang na lang diha sa ikaduhang Korinto 4:15 ngadto sa 16 nga ang mga tao nga nakadawat sa grasya, nakasulay sa grasya sa Ginoo. Mula bipahinon kadaghan ang pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Bisan gani tungod niini, bisan gani nagkaanam na og kahugo ang atong lawas, ang atong espiritu everyday gilig-on sa Ginoo. Amen. Gilig-on ba pud mo sa Ginoo mga igsoon? Hallelujah. Atong silyuhan ang mensahe sa Ginoo aning kabuntagon. Una nga punto mga igsoon is pagpahinumdom sa Ginoo sa atong pagpugas. Pagtanom diha sa uma nga tawhanon nga muani kini o kamatayon, separation diha sa Ginoo. Ikaduha mga igsoon, pagpugas diha sa uma sa espirituhanon, which is makaani ta sa eternal life mga igsoon. Ug ikatulo mga igsoon, mutanom ta sa uma sa pagpanginabuhi. Let us put action the word of God. Amen. Idoko inyong mga ulo mga igsoon. Atong ipasilyo sa Ginoo nga kini nga pulong atong nabatayan karon mga maayo ug nalipay ang Ginoo. Mahimo ning magpabilin ug mahimo natong ikinabuhi. Ginoo, salamat sa imong dakong gugma. Imong gipadala imong pulong karon nga kabuntagon to remind us all Ginoo kaming tanan nga imong gihigugma Ginoo. Bag-o man lang daan na balik-balik na Ginoo nga naka-experience sa imong gugma. Lord, ang mga pag-ampo mahimo kining mabuhi dinhi sa mga kasing-kasing matanom ni Lord ug mahimo kining mubunga ug daghan pa nga mga kinabuhi nga maluwas ug makabaton sa kaluwasan nga imong giandam sa matag usa kanamo. We honor you Lord, we love you Lord. Ang tanang pagpasidungog imo lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Tong pakpakan ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Praise. Hi. Kumusta man mo? Kumusta mo? Salamat, I'm blessed, no? I'm blessed sa last Sunday sa bulan sa Abril. Salamat sa pulong sa Ginoo. Importante kayo nga dili na to kalimtan nga dili malimbungan ang Dios. Amen. Makalimbong ka sa uban, makalimbong ka sa misig tawo, no? Pinaagi sa imuhang kanang binuhatan, sa imuhang huna, sa imuhang pagbati. Pero kinahanglan dili ka malimot nga dili ka kalimbong sa Ginoo. O kanina sulat ni Paul sa mga Galatian nga mga Kristohanon, gisulat po ni para nato. Kasadihang na Kristiyanta, kinahanglan nga atong tan-awon atong kaugalingon sa mata sa Dios. No, kanang sa prinsipyo sa Dios, kay di gyud malimbungan ang Ginoo. So kung naata sa Ginoo, atong itanom ang mga butang sa atong kinabuhi. Undangon na nato ang atong ginabuhat nga pangtinguha sa atong kaugalingon, kalipay sa atong unod o sa kalipay sa atong mata. Undangon na nato. Di na ta maghagoan ang mga dautan nga mga butang. Hagoan nato ang mga maayo kanang makapahimuot sa Ginoo. Kay di gyud malimbungan ang Dios. Kay mo resulta gyud baya basta Kristohanon ta. Mo resulta biya gyud kung naata ni unta nga luwas pero tulibag-bag gihapon ang atong binuhatan, mo resulta gihapon nga mahilayo ta sa Dios. Pero kung atong haguan ang atong kaluwasan, haguan nato atong relasyon sa Ginoo, mo resulta gyud ni og kasiguruan. Ma-assured ka ikaw ba di ka magduha-duha bitaw, no? Di ka magduha imong kaugalingon
kanang gipuy-ani mo ba ang kaluwasan nga gipiyal sa Ginoo sa imuha, gigasa sa Ginoo sa imuha. So igsoon, dugang nga pahinumdom ay dili malimbungan ang Dios. Niya ka gitudluan ta aron mabuhat nato inigawas nato. So atong bantayan atong kaugalingon, kakita ang Ginoo sa akong gibuhat, kakita ang Ginoo sa akong giuna-una, kakita ang Ginoo sa akong gibati. Dili ko kalimbong sa Ginoo, mo resulta ni unsa may akong gitanom, unsa may akong giaguan, mo resulta ni diripod nako. Manindog tang tanan igsoon. Bitbito nato ang pulong sa Ginoo, kinsa nagdalag Bible karong buntaga. Basahon sa tanang basahon, atong ibawrawara atong basahon. Woo! Sige. Thank you Lord, magkadaghan no? No, magkadaghan ang magbitbit og Bible. Sige, palihog patas pag yun yung mga Bible. Yes, kinsa nakapalit og bagong Bible karon? O nakapalit na gyud ubay-ubay na. Lord, silyuhin ning mga among Biblia Ginoo. Nga dili lang ni namo ginabitbit o ginadala, kundi amo ning gibasa ug among gituohan. Nga mahimong buhi padayon Lord, imong pakigstorya kanamo. Kay mao ni ang pagtanom namo sa among kaugalingon. Nga mo resultag maayong binuhatan at ubangan nimo og binuhatan Lord, og ang mga tao Ginoo makakita usab niini. Salamat sa tanan Lord. Ang uban nga wala pa nakapalit og Bible Lord, salamat nga mag-provide ka Lord para ang matag usa ang kaming tanan sa Happy Church. Mga tao ming magtutuo sa imong pulong. We give you praise God in Jesus name. Amen. Amen. So igsoon, hallelujah. Let's sing this last song for the Lord karong buntaga before tamo kung ikaw karong buntaga, hallelujah, na apa nagtanong pag di mao sa imong kinabuhi, ingna mo kaugaling undangon na nako. Sige, undangon na nako. Magbarkada o di magtotoo, no? Kanang kanibitang mga kalas-kalasan nato nga trabaho, kanang magpasakop tak organisasyon nga di makatabang sa espirituhanon, undangon nato na. No, kay di mo makatabang. No, kung di katabang sa mga spiritual life, undanga. Pero ang makatabang, padayon. Amen? Kanang makatabang ba rin pagsimba? Makatabang bang cell group? Makatabang ba ang prayer? Devotional? Makatabang ba? Makatabang ba ang mga nasa ministry? Magsangyaw sa pulong sa Ginoo? Makatabang pa? Haguin na. Amen? Haguin na. Kay mauna ang maakaani ka diha sa Ginoo. Let's sing this song, Dungog o Himaya, sa langit o sa yuta. Ang tanan o Dios kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan. Amen? Igugmao na to ang Dios kay sa atong pagbuhat niya na mo resulta na igsoon og mga binuhatan nga maayo at ubangan sa Ginoo. Hallelujah. Dungog o himaya sa langit o sa yuta, ang tanan o Diyos kanimo lamang. Yes, God. Hallelujah. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan. Yes, God. Hallelujah. Thank you, God. Ginoong Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, Diyos, Ginoong Diyos,
kinabuhi ko, O Diyos. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Thank you, Lord, sa imong word this morning, God. Thank you nga padayon minimong gitudluan. Padayon minimong gipahinumduman. Nga sa diyang nakabaton minimo, Lord. Nakabaton mi og relasyon uban kanimo. Ginoong Dios, imo naming giandaman og mga butang sa mga kinabuhi namo. Salamat nga mo desisyon mi, Ginoo, nga mong haguan ang mga butang nga mo hangtod sa walay katapusan. Nga madawat, Ginoo, nga among ma-experience ang eternal life nga imuhang gisaad para sa matag usa kanamo. Salamat, Lord, makahimo mi pag-undang sa mga butang nga ginabuhat na mo sa una nga wala makaamot sa mong spiritual life. Tungod kay mong grasya sufisyente sa matag usa kanamo. Thank you, Lord, sa tanang mo give up, Ginoo. Sa dili makaamot sa spiritual life, I release strength, God, in the name of Jesus. Mabiyaan ang bisyo, mabiyaan ang barkada nga dili makatabang. Lord, mga butang nga nabuhat nga dili makatabang sa spiritual life, God, in the name of Jesus. Girilis imong kusog, imong grasya. And thank you, Lord, among gihalad among kinabuhi nimo. Salamat, Ginoo, nga kasaligan ka, nga mutabang namo aron makabuhat migtarong atubangan nimo. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Antanan mingog amen. Lingkod sa mo mga igsoon. Palakpakan na to ang Diyos igsoon. Kalingkod sa mo. Salamat kayo sa atong mga bisita nga niya karon. Hallelujah. Una tayo mga bisita. Palakpakan sa atong mga bisita. Woo! Atong patindogon, palihog balik atong mga bisita. Palihog tindog balik, dire na tayo mga bisita, dire. Palihog tindog kadyot, gamay lang, kadyot lang. Salamat. Kad, 1, 2, 3, 1, 2, palakpak mga igsoon. Dire, salamat sa pagtindog igsoon, salamat. Tapa ba? Salamat. Woo! Basig na inaulahi, dire nga nakabisita ba na to. Salamat kayo, padayon sa pagtindog. Gusto lang may mo pahibalo sa inyo nga bless kay mi sa inyong pagsulod ani nga building kay dili sayon mo sulod og laing tigumana no kay makyusta pero grasya sa Ginoo nga kasulod mo dire og tubag mo sa mga pag-ampo. Gusto laming mo paabot sa inyo ha sa gugma sa Ginoo. Moingon ko sa inyo, God loves you so much. Gigugma gyud mo kayo sa Ginoo. Unang niamo para mapa-express sa Ginoo ang iyang gugma. O kana nga gugma niya mao na ang naghatod sa iya dito sa cross. Ang Biblia nagingon, for God so loved the world, higugma pag-ayo sa Dios ang tao. Iyang gihatag iyang kaugalingon. Iyahang gitahan iyang kinabuhi para bayaran atong mga sala. Kitang tanan na nga tao nga makasasala, pero siya ang mibayad sa tanatong sala. Ug sa bisan kinsa nga mutuo, ingon ang Biblia, mutuo kang Ginoong Hesus, ingon nga Ginoog manluluwas. Mahimo nimo siyang Ginoo sa imong kinabuhi, manluluwas sa imong sala. Ingon ang Biblia, makabaton kag kinabuhing walay katapusan. But pasabot, makabaton ka sa presensya sa Dios sa imong kinabuhi. Makabaton ka sa iyang gisaad. Gisaad di lang kinabuhing walay katapusan sa kinabuhi ni Jesus kundi kasiguruhan nga moadtog langit inigbiya nato aning kinabuhi. So igsoon, chance ninyo ni, siguro first time ninyo ning madunggan o kung kadaghan ninyo nadunggan tong bisita mo namo, gusto lang mi nga mo pray sa inyo ha, ani nga simple prayer nga pagdawat pinagi sa pagtuo kang Ginoong Hesus, siya ang eternal life. Gusto siyang mupuyo sa atong kinabuhi para ubanan ta sa dihang dawato nato siya. Pasayloon sa atong mga sala, ubanan pagyud niya sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. Og simple kay ang pagdawat ni Ginoong Hesus, pinaagira sa pagampo. Pagsugid sa imong baba o pagtuo sa imong kasing-kasing. So karong buntaga, buhato na nato. Samtang nagtindog mo, palihog ko pataas sa imong tuo nga kamot. Then palihog ko piyong sa imong mata para mo konekta sa niya karon ang presensya ni Jesus atong taliwala, pinagi siyang espiritu. Then sabat lang ani nga simple kay nga pagampo. Sabat ani sa pagtuo, pinagi sa pagtuo, mahitabo ni ang imong gisugid karong buntaga. Sabat ani igsoon, Ginoong Jesus, daghang salamat sa imong pagigugma kanako. Pasaylo ako
sa tanang sala nga akong nabuhat tubangan nimo. Karong buntaga pinagi sa pagtuo. Akong gidawat tibuok pasaylo o paghinlo sa imong hamili nga dugo. O Ginoong Hesus, akong giablihan ng akong kasing-kasing. Ako kang gidawat, ingon nga Ginoo, ug manluluwas. Pinagi sa pagtuo, ako karon nakabato na sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo. Ang sumpay ato nga prayer, pinagi sa pagtuo, sa diyang gisugid to nimo, simple kayo to, pero ingon ang Biblia, sa diyang mituo ka, nakabato na ka, sa kinabuhing walay katapusan. Igsoon, ingon ko sa imuha, aron makapadayon ka na nga relasyon nga imong nabatunan karon imong gidawat. Ang Biblia is book of all books. Puni siya ang libro sa mga libro. Mao ni siya ang gihatag sa Dios para nato aron makasubay ta o makailatan niya. So ako mong gi-encourage nga mobasa sa Biblia. I know na amoy mga Biblia, padayon o pagbasa, kung nagsugod kag basa, padayon na. No, katungod kay dinhi, maengkwentro nimo ang mga butang nga espirituhanon. Then, ako po mong encourage kung doon ay nag-invite sa inyo, nag-invitar ninyo makaani diri. Nami ginagmay nga tigom nga cell group, invitar mo na mo nga magkikauban ana once a week, no? So kana lang imong kanang ga-invite nimo pangutana, kung walay ga-invite nimo, pwede kang muduol nako og kanang mga naglingkod din na, mga network pastors para maka appeal ka sa gitawag og cell group. And next Sunday, invited nga mo balik dire ani nga tigom. Kung tagapagadian ra ka og nakay time, invited ka balik ani nga panigtigom. So salamat kayo before ka mo lingkod. Allow me to pray for you og mga kaigsuonan mulay sila makamutya sa tapad. As I pray, God, in the name of Jesus, gi-bless na mo kanang nagtindog, Lord, nagsugid, nagdawat nimo nga Ginoo manluluwas, gipanalanginan namo ilang spiritual life, physical life. Lord, unsa man mga problema nila pagkinahanglan, I pray nga karong buntaga Ginoo nalandagan o nakabaton sila. Lord God, sa rest, sa peace nga gikan kanimo. Lord God, ilang mga kinabuhi, ilang pamilya among gipanalanginan, makapadayon sab sila Ginoo sa ilang relasyon, sa ilang gidawat nimo, sa ilang pagdawat nimo karon makapadayon sila. Landagi sila sandang mobasa sila sa imong pulong. Mo sang gituboy sa imong trono sa grasya sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Amen. Congratulations ninyo. Hallelujah. Manindog na ta, ubanan na to sila. Hallelujah. Thank you, Lord. Sa last Sunday sa bulan sa April, maninggitag, praise the Lord. Ready, go! Praise the Ikadua, hallelujah, go! Hallelujah. Ikatulo, amen. Amen. Woo! Thank you, Lord. Yes, nakalawang ta sa 1 month. Amen. O pahibaludugang before ta mo tapos nga daghang salamat sa atong cooperation, sa atong pagawas. Lagawas na to nga murag malangay ta because doon na tayo social distancing. Salamat kayo sa pag-cooperate. Dayon sa always pagbutang sa mask gikan sa ilong ato sa baba. O starting sa May, nagsugod naman si Roxanne Pahibalo, dili allowed maadto og kasilyas during preaching of the Word of God. So ato na siyang timanan. So before the Word of God, pwede ta makato sa toilet para makakuanta, makagamit ta. But preaching of the Word of God, dili gyud ta mo kuan gyud ta kana mo kontag attention. Pero kung emergency, no problem. So igsoon, kumusta mo igsoon? Kumusta mo mga igsoon? Kumusta mo mga igsoon? Yes, Lord, we are blessed. Hallelujah. As we raise our hand, salamat o Diyos. We are blessed because we have you, Lord. Salamat, nakabaton minimo Ginoo sa among kinabuhi. Labi na ning panahon nga malisod. Salamat kayo sa imong pabor, tibok bulan sa Abril. Salamat Ginoo, protektado mi.
Maayong panglawas namo tibuok bulan sa Abril. Salamat sa imong pag-uban namo, Lord, because you are with us 24/7. Salamat, Amahan, sa imong gugma sa matag usa ka namo. Salamat, Ginoong Hesus, sa imong grasya nga dagaya nga makabuhat mig tarong atubangan nimo. Salamat, Spirit of the Living God, kauban ka namo 24/7. Thank you kayo, Lord, as I declare, God. Salamat, Ginoo, tibok simana. Padayon ming mo experience maayong panglawas sa ngalan ni Jesus. Padayon na mong isinate ang proteksyon nimo sa ngalan ni Jesus. Padayon na mong experience ang provision nimo sa ngalan ni Jesus. O padayon mong gideclare nga way kahom ang COVID-19 sa ngalan ni Jesus. Sa matag panimalay, bisan pa panahon sa among panagtigom, Ginoo. Salamat nga ikaw ang Diyos nga nagtagad sa matag usa namo ka kinabuhi. Dalay ko nimong ngalan, manguliming malipayon. Manguliming pinanalanginan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus. Receive. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Balik mong lingkod, Exxon. God bless you. The same na procedure. Kaning straight. Bye-bye. God bless you. See you.